Karon magluto ko og sari-sari na gulay with isda na pinirito. Bisahon usa ang onion, ahos, ug sibuyas, bombay. Pagkauman, ilunod na ko ang gulay. Ang etan nga sari-sari. Ukay-ukaya hantod nga mamix na gyud ang oil. Ug dayon pagkahuman ani, ato ni siyang tabunan para mitubig na siya na siya kaugalingon nga tubig ang gulay. Ang ukay-ukay ug ako ang tabunan. Ayan, giukab na nako. Dayon, mo na karon. Ako siyang dungagan og water para pod na ay sabaw. Pero gamay lang nga water. Siguro mga 1 cup lang akong giad ana. Ug dayon ato ding sisunan og nor. Kani siya nga nor, chicken flavor ni siya. Pagkahuman, ako siyang tangan og black pepper. Og tabunan nato hantod nga mubukal ang tubig. Og nibukal na kayo, ayan ukban nato og atong ukayon siya og balik. Ayan. Og isagol na nako ang isda kay luto na ang gulay. Sa ibabaw lang kini guys. Ayan. So kay luto naman ang atong gulay. So hapit na siya. Ako lasang bubuan og sibuyas dahon. Para humot pod ang iyahang pagsinhot kanat sa ato ang isda. Takluban sa nato balik para ang lasa sa isda moadto sad sa gulay ug nibukal na sad ang usod ug mao na kini ang final. Ayan guys, luto na ang ato ang pritong isda with sari-sari na gulay. Healthy ni guys. Thank you. Enjoy for watching and please subscribe and press the bell button. Thank you. Enjoy.